Damping sa kabrigada kaliwala sa kusog na pagpunog sa uwan karong kampiuna ini sa dakbayan sa tub. Kabrigada ato nakita si ma'am na nagpayong nagfitfit sa iyang sandal. Nakuha na sir, wala tayo kapalit. Nagfitfit to kasi mo sandal ma'am. Nakubaon na sir. Gubaon na daw yang giapingan adlo ka magguba. Di man kagikan. Kaya sa Ilinois Tower sir. This right. Marikita? Yes sir. Marikita, talimbangon yun. Sinati o kusog kayo nga pagbundag sa uwan dinhi sa dakbayan sa Tubo sa ato makita nga ubay sa itong mga motorista ang dalagan sa pagbiyahe sa kusog na uwan kasi natin og baha sa pipila kadapit sa dakbayan sa Tubo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Musical News Authority.